May buntag. Nata nagluto sa atong kusina sa gawas. Mo nang akong bagong kusina sa gawas, outdoor kitchen. Mo ni siya akong gipatrabaho. Nya na nami magluto diri. Sukad karon ani na ta magluto diri. Nindot kay magatubang naman ko ninyo kay naaman diri ang ako ang stove. Ang atong putahe karon kay kalabasa nga gitunuan. Angan sa amo ani kay dinuldog. Parisan ako bulad. Bulad nga escabeche. Mo ni akong lamas sa bulad. Kani mo ni lamas nako sa kalabasa. Mag-prepare sa ta, hindi ka human magluto na ta. Naghiwa na si Mario sa kalabasa. Human na ba? Wala. Magisal na ta sa atong lamas. Si Boys Bombay. Akong gibutan nga gamay ra kaing olive oil ha. Gamay ra gyud. Bisag unsang mantika pwede ra. Kay magtuno pa man ta. Igura siya para gisal sa lamas ba. Ayun sa natuog. Gisal ang atong sibuyas bombay. Dapat din siya gisalog maayo para magawas ang iyang aroma. Isunod na to ang ahos ug ang ulo sa sibuyas dahon. Kahuman ang luya. Humot naman ang ahos. Kaning luya manghumot kun siya maayo basta maayo nimo og gisal. Ang kamatis. Atong iapil og gisal ang atong subak. Kato ni siyang bulad nga gagmay murag sihag man ni siya or bulinaw. Ato di siya apilon og gisal. Sa na to ilunod ang atong kalabasa. Muta oy. Ato na ilunod ang kalabasa. Daghon akong giluto kay mo-share ta sa uban. Ato siya gisahon kayo ug maayo. Ala, muka, uy. Atong timplahan daan, atong asinan. Ang akong asin usa ka kutsara, kay daghan maning sabaw. Atong timplahan daan ha, para ang asin, ang iyang timplada mo tuhop sa atong utanon sa kalabasa. Ato na ilunod ang ikaduha ni nga tuno. Muna siya ito ipahumok sa atong kalabasa. Atong pabukalon og maayo. Ako ilunod ang atong tanglad. Ako gini siyang dukdukon para mogawas gid ang flavor sa atong tanglad. Yapil gid nato na siya og pahumok para humot kayo ang ato ang utan. Ato sa takluban, ni atong pabukalon og maayo hantod gid siya mahumok. Mintras nagpahumok ta sa atong kalabasa, maghimo ta sa sauce sa ato ang escabeche nga bulad. Usa ni kakap ang tubig. Usa ka cup ang tubig, usa pud ka cup ang suka. Depende ras gidaghanon sa inyong bulad ha, ang inyong mixture kay ang inyong sauce kay usay daghan man atong bulad, usay gamay pod. I-adjust ra nato. Unya, atong butangan og brown sugar. Duha ka kutsara. Lami man gyud siya ang tamis-tamis para mabalance sa aslom, na mawa pud ang parat sa ato ang bulad. Kahuman, tunga lang sa kutsarita ang kani gamay man ni akong kutsara, mga tunga ra ni kutsarita ang atong cornstarch. Kahuman paminta. Ang atong paminta tunga ra pud sa kutsarita. Usa ka kutsarita da ito ang cornstarch, usa ka kutsarita. Tunga sa kutsara kay gamay man ni nga kutsara. Sorry nasayop ko. Dahil tunga ang kutsarita ang paminta niya. Ato ni siyang i-dissolve. Atong tunahon jud og maayo. Magluto na ta sa atong escabeche. Itong butangan og olive oil. Pwede ra kaayo ha, bisag unsang mantika. Kani ako amura may akong available sa akong kusina. Kani lang sa. Gamay lang mantika kay nagprito naman ang atong kuan bulad. Ato ilunod ang sibuyas bombay. Ako sibuyas bombay kay daghan jud siya puti ug pula. Basta escabeche lami ang daghan og sibuyas bombay niya, daghan pug kamatis. Ito sa gisalon og maayo. Ilunod na nato ang ahos. Akong idungan ang luya para mumut jud silang dungar maayo. Papa, paliw ko kay sa kalabasa. Ganahan na kapag Maria muluto dire sa gawas. Dili pa, kahit pa. Kasi hindi nagbalik papa. Ato na ilunod ang kamatis. Ato pa ituson ang kamatis. Kay lami ang kamatis na itos basta escabeche nga bulad.
Dili na ta mag-asin ha. Akong pahinayan ang kalabasa kay nakabukal na magmaayo kay muhubas man ang sabaw hindi na to pahinayan. Naitos na ang kamatis. Atong ilunod ang atuang atsal. Ngayon ko na to gisal ang atsal para mahumok gihapon. Humok na pa? Dili pa? Humok na. Humok na di ay ko na hapit na. Ato na ilunod ang atuang sauce sa atuang iskabitsi nga bulag. Ito sa pabukalon. Sa nato ilunod ang atong bulad. Ibukal na. Ato na ilunod ang atuang bulad. Ay gagmay. Ay dagko. Doon na kabuk ang dako. Ato na pahinayan para mutuhop ang sauce sa atong bulad. Dili mo hubas, niya mahumok na po ang atong bulad. Makatuhop jud ang sabaw. Atong tilawan, kay humok na, para mahibawan nato o unsay kulang. Sakto na. Usban na natong tilaw, inig, malunod ang espiso nga tuno. Ato pong tilawan ang sa iskabitsi, kay para mahibawan gyapon nato unsay kulang. Tilaw-tilaw ra jud ta kay para masakto din ang timplada ba. Siya rin di mo lami, no? Siging tilaw mo lami, John. Sakto na, pero ganiha, ako siyang gipunan o gamay kaayong tunga sa kutsarita siguro nga brown sugar. Tunga sa kutsarita to, kay kulang man siya sa, wala siya na balance sa aslong ug ang tamis. Dapat i-balance nato ang aslong jud ug ang tamis, basta mag-sweet and sour ta. Ana kanindot sa bulad kay di na ta mag-asin. Ang bulad, ako ni siyang gihumulan og kadiyot mga 1 minute siguro dahil kahuman sa 1 minute imo na siyang ayuhon jud og hugas. Kana bitang imo gid siyang hapon para makuha ang ihang asin pero para pod limpyo. Humok na, pero kulang pa gini siya sa humok. Kay dapat gyud sa kalabasa humok kaayo pero dili nato i-mash ha. Humok na, sakto na gid siya gihumukon, no? Humok na jud kaayo, oh. Ayan sabaw. Ato na ilunod ang atong espiso nga tuno. Ato nang kuhaon ang ato ang tanglad. Atong ilunod ang mga chilis. Atong tilawan ni traso pa ni bukal. Sakto na gyud dala lami sa ato ang binuldog. Ato ra ni pabukalong og kadiyot timpalong dayon. Nibukal na ato ilunod ang sibuyas dahon. Samot nagkahumot. Pagbukal o kayo ni maayo dayon palong na. Para ang creamy sa tuno, na ara jud. Iko ra gyud siya makabukal og kadiyot kaayo. Muta. Manghaon na ta. Maghukad na ta. Magtilaw na ta sa atong dinuldog. Ala, ka-creamy oy. Atong tilawan. Lamig pa pa? Lamig kayo. Ala, lamig ah. Creamy gyud kaayo. Basta ang tuno dili ni overcook. Ang kanang coconut milk ba mo na sila usay tuno. Ang tuno coconut milk, coconut cream. Lamig kaayo. Lamig gyud kaayo. Unya, bulad. Kari lang gamay ako ah. Lamig gyud kaayo. Unya isda. Kailan mo ani?
Anduhaw nga pinirito. Dili na may magsawsawan kaya na may bulad. Akong tilawan ang bulad. Humok na. Humok kayo. Dili siya kay parat. Sakto ra. Nya lamas. Lami kay lamas. Basta iskabichi ang bulad. Pwede lang lamas isudan. Nya. Sabaw. Sabaw pa pa. Bot na kang Mario. Additional. Kami kay kabitsi. Sakto kay steam plant, sweet and sour. Kinanglan mag-ilog yun ang tamis ug ang aslog. Ito yung resulta. Mga unatan.